Hello and hi! Nagsugod na jud ko sa first step para sa clearance. Para na mahuman na ni, para ma-okay na. Diba? Positive lang jud ta dring dapita. Para gani makaihi ko sos natunga na lang ni nako ang tubig, di lang gyapon ko kahion ang akong kauban nagduka na. So kung una-una ani hutdon ka ni nako no, bahala mabugtik ko para dali sad ko makaihi. Kay kinahanglan man ang ihi, guys. I-open ni nako akong face mask kaya ako na ni imnon, di man matangtang ang face mask sa sangit guys sa ako ang Harius. Di jud madaog gurot guys kay murag puno na jud kayo pagud koy kaon aning time. Wala pa koy kanang rice jud nga gikaon. Oh, naghuwat na akong sudlanan, diya na ako isod. Ang tubig nakatunga na jud. Sige adto na ta sa CR guys kay kahion naman ko. Nara diring dapita ang CR, nagpaatbang mi kay kung makita tag CR, atong hunahuna kahion man ta. Mao na ang sa male nya sa unahan female. Manglakaw na mi kay human naman. Yani adto mi sa SMC side na laag-laag mi panag base next weekend kung say desisyon nako makaadto nako sa hospital. Uy, nakoy nakita nga taas nga tao guys na nagkadang. Familiar mo kadang? Kusog kay may magkadang ani sa una. Si manang bibi kusog kay magbuhat na raay. Taas niya daghan kay mga penguin kay lagi na siya ko daghan kayog tao na di ay program padaghan sa mga tao ba. Una pa di isa o niya anak na asa ka na sila pa doon, nakita mo guys. Yan ay nagdagan hiyos na ang iyahang costume niya gilakan pag yun siya luya. Kani ay nindot kayo guys no, murag rainbow mga akong nakita. Nami sa gawas nagipadagan-dagan na mo among anak, walang kaya na ko na videoan kay against the light ni sila niya kani diri nga side hayag man. So syempre sa among paglakaw-lakaw gigutom mi busog karon pa jud na puno na iyang kuan. Ikaw okay na busog ka okay ikaw Jin ikaw ma ate ikaw ate nabusog ka ikaw Sky nami adapted guys basin mahibuong mo ba nga nadungagan akong anak na himong upat. Sige, pa-action mong tulo. Si Jean kay murag kahoy. Sige ate dito ate. Ana mo kaon para mahilis ang kikaon ni labay mi og plaza gipadagandagan naglakaw-lakaw mi diri dapita. Ayo dol kayo kana makita mo Layo nya upadong diri nya jam. na nako papa wait naman magda Sige usab asa naman to ani ba na ikaw Sky Sky ali jump na ingan na laging jump 9 o'clock na ang time ani guys nagtuo ko wala na kayo'y tao daghan pa judi ay mga family kasagaran ay naasay nag-date pero mas daghan jud ang mga bata sa diri nga nagdagan-dagan diri sa among gilingkuran wala kay bata dito unahan ay naa. So nagagandagan sila sakto ra sad kay gikad mi nangaon nya ganahan ko dito sa among gikan-an kay naa sila'y isda. Diba isda is life. Monday morning walay work namin gilakaw. Pagkakita na ko nga pareha di ay mig t-shirt guys. Ay givideohan ako kapila na jud ni nahitabo ay. Bike siya gilimpyuhan na sad. Tanaw nato kung sa iyang buhaton. kuan siya sa bike. Ay, pasinaw dito sa babaw. Kuha na ko dali. Pwede namin ninyo doon. Ano man? Asa ani kay alinin? No, Karon sa man. para pasinaw. Diya. Kani. Di ka tapos sa. Dako. Dako siya. Dili. Dili. Asan na? Wa diya? Kay bawo na ko. Okay, bawa na ka? May kaya na ka. Crystal,
Ani. Ako'y lisan pa. Panghugas na, Jane. Panghugas na. Wala man diri. Kailan niyo? Wa, ato bang asa dito katong para sa sakin nandiyan itong bidayan ato diri. Sugato. Kaning Pwede mo gibutang sa imong bag. Kaning super. Kote diri be, ako'y pangita. Are na kaning super. Ang akong anak pagkabutan. Nawa. Bomba be. Bomba. Ikaw, Jane, panghugas na. Iyapil ni hugas, oh. Halawa na, nilapad, nitaas na ang lawas, mura na siya kuan. Ay, madyan yun. Di ko mahugas. Ikaw na, panghugas na, di natin ka-videoan. Ikaw na. Ikaw na. Sky! Sky! Limpyuhay rin, limpyuhay. Ibutang sa basurahan. Mabasa ka. Ay, yun. Magwat ko mga tumi. Sky! Ari na, Sky. Pangwaan na, di man nahugaw. Uy, tagsa-tagsaon pa niyag adto dito sa basura. Kadugay mahurot, ana. Hindi katawa si Aki ay. Tanawa si Aki, di man gud nahugaw. Ang pamunita. Kana, pamunita, na. Hala, uy, pagkasiksi nga namunit. Sige, sige. Mana? Mana? Sige. Ah. Mana tangtang na. Kay mga engineer. Akong supervisor. Si Mamang Kamera. Darang supervisor ay, naong supervisor. Tapos basin na ninyo. Okay, Isa na masuko duha na ng mga supervisor ron. Dugay kayo, di na ko magduwa ng bike. Ano Ay, ay pressure. Kung sama mo. Ayan ay pressure eh. Ano dahil gabi mo dito mag-bike. Kana to. Alas 4 Huwag naman. hair, Sky. Alas 4 naman. Sa ni supervisor, di man mamugong. Ako ready mo kumang. Konti, konti. Babe, babe, kaya itong iligwat. Taro nga nagpugong. Ngayon ko di kung si ate man. Eh. Katuday ka niya, katulog ikuan. Katong dali kailan tagtag. Marianis. Kani siya magbuko naman tani siya. Taro nga na pagbugong ang buhok, Sky. Buko Oh, busy kayo silang duha, oh. Ikaw, Jen, nga no, huwag ka ni-appeal diri dong. Na siya engineer. Ayaw na, maguba. Dili na takataon. Katuday ka niya. Engineer man ang kuan. Ako sa assistant. Ni-resign na ka? Yan, ni-resign naman uuning usa. Assistant. Wala daw daw. Nakukan na itong gamot. Kamay na. Kami lang daay. Ayaw, di suka sa nasig video. Ay, di ko kakonsentrate. Agay, ginsa naman akong buagay. Ginsa ni akong bukis, Sky. Doy, ako nag-video, ako galingon, nag-video si Sky. Agay, kasakit. Ako lagi gi-video si Sky. Wa lagi, dira oh! Sakit kayo, Sky, tarungan na, Sky. Guys, nga nung dili siya magpa-video, basin unya daw, dili maayo ang bike. So, mo na guys, ang rason Kita taon. sa egg, yun sa mananimos So, kay ako egg. na nakaugalingon akong videohan. Sana pag buhok. Tinawa na start na. Ay, lain na kayo akong buhok sakit na. Kinsa nini mo. Na. Gikuan na niya. Nina ka. Kewa na. Kuha sa kong sunlight. Sige, pagkuha.
Pagsit-sit dahin ba? Sit-sit dahin. Wipiw. Tulis. Yan, di ba? Wipiw. Hindi, wala hungaw, oy. Siko na. Di, lagi hungaw. Sige, suway usa. Tweet. Ayo, suway usa ba? Ay, walang. Ano ba? Sige, ikaw kuno. Hungaw lagi. Ano? Hindi na ko kibaw. Hungaw. Hungaw. Hindi na ka maumo taghoy.